Nadakpa na dito sa barangay Ginakot sa lungsod sa Gindulman, Bohol ang tulo ka mga suspitsado nga mituli sa usa ka gasoline station nga nahimutang sa may Purok 2 barangay San Pascual sa lungsod sa Ubay. Sa maong pagpanulis namatay ang usa ka empleyado sa maong gasolinahan pagkasamad sa gwardya ug pagkakuha sa di mo menos 390,000 pesos ka kantidad sa kwarta. Sa spot report sa Bohol Police Provincial Office, ang mga suspect giila nga sila si Florencio Yangson Pelonia, 54 anyos, Minyo, usa ka security guard taga Purok 3, Lumbog sa lungsod sa Gindulman ug nagsilbing driver gunman. Rogelio Tama Edisa Jr., 27 anyos, taga Tampilisan, Zamboanga del Norte ug kasamtangang nagpuyo sa barangay Kabulihan, Zamora sa lungsod sa Bilar nga nagsilbing backrider gunman. Ug si Jerry Ligtas Ofamin, 37 anyos, dunay live-in partner residente sa barangay Bato, lungsod sa Gindulman ug may informant lookout. Nakuhaan sila og kwarta, armas, mga bala ug motorsiklo. Ang hot pursuit operations gilusad sa hiniusang puwersa sa kapulisan sa Ubay ug sa Gindulman Police Stations human ang tulo positibong gitudlo sa mga saksi. Nagpasalamat sa BPPO Provincial Director Colonel Lorenzo Batuan sa kooperasyon sa mga bul-anon alang sa daling pagresolba sa kaso.